Meron sa Bocawe. Calling all downhill gods. Pumikatultol sa kuan trail. Gabot buot na YouTube na lagi sa ligan. Yata ni Choy Bones, tabang. Nawag ba yun? Nawag ba? Welcome to Buhisan. Whew. Abat. Ngano naman eh. Kapoy Buhisan eh. Let's go. Sir. Hinay lang sir. Hinay na. Oh good. Kasama ni sir. Ang saan naman ni sir? Silot. Nagkita ka karamay rin. Muna nagpakuyog. Labo pas kang pinsay. Grabe ha, Pamutan eh. Sa among grupo, Advent MTV Buddies. Advent Buddies. Shortcut. Ay okay sir, mga brother din nato ni. Brother, yung pagkupista. Sorry mga brothers. Okay na. Brother para Adventist. Okay, good morning. Sir, good morning. Trabahoan na mo sa Adventist Hospital Cebu. Okay. Good morning sir. Good morning. Check up mo libre ra. Bayad. Calling all downhill gods. Pumikatultol sa kuan trail. Gabot buot na YouTube na lagi sa ligan. Yata ni Choy Bones, tabang. Nawag ba yun? Nawag ba? Wala. Naraw? Na-scam na kung duha. Viral! Yan. Morning. Nganom ni. Mailag nga nila. Asa ko na ayan sa ganito. Tayo. Lahos kay kadiyap. Layo ba kayong ubot ba ya? Uy. Uli na ka? Ata na ka? Bahala ka diya. Gigit. Diri. Ano, muna na. Oh, mapina ko muna na. Oh, baka ni. Let's go mga sir. May gani, way mo init. Alam niya. What? Mahal ka. Muli pa ta. Ay, 6 hours ay na. Na. Palugsong ba? Uy, dulong na gito. Ay, salamat. Dulhog na gito taon. Nga isa ha. Asan pa doon? Steep ha, steep. Steep ha.
Nice ka, nice ka. Nice save. Nice save, nice save. Nice ka yun. Alam me, Andre Brad. Nice ka yun. Nice ka. Nagbaka. Nagaling baka, wikigo. Lang kayo. Ako lang. Ato sampa, lab mo ng baka kay mabitik. Sunod na. Ako lang na rats. Naum kay rats. Lami. Lami agad ani ni Brad. Age, gian din nag-enduro ng motor. Ilang pastratos. Oh, pitas tandaan. Lang kay grats na. Lang ganyan. Ang imong weight kay pwede ra tubangan nimo weight to. Ala sa taas. May tiro eh. Sir Norman, Bukid Biker. Karami na rin. Unalam niya eh. Nice ka, nice ka. Nice ka yan. Nice ka yan. Right. Hindot buyag. Hindot buyag. Stay pro kay pa. Steve kayo nito kisa paktis-paktisan sa mga newbie. Layo lang kistandan. Ay, tira dili. Drop! Right. Pew, pew. Go. Okay, okay, okay. Iksi na, iksi na. Hybrid. Hybrid nga iksi. Kahoy. Steep na? October bantay. Steep kayo? May mga rasrat. Okay ra. Dara ni mo, dara. Ato ni kahoy. Hay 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 hay. Biskot. Agay agay. Bantay ah. Agay. Abay. Na ay Sandy Kings nga. Bike life. Na diri sa katong ko nag-alis. Shout out nimo ha sa mga. Akong dalon na, kuha lang ha. Akong dalon. Oh, sila na may katao here. Kayasa. Kayasa. Kayasa eh. Yara ha. Lus man kay good. Ay mao na katong daghang kay mga Tumuod ba? Wala mo sila agian na no? wala, Nanata diri. Yara. nakita mga kuan man ta. Working man ta. Yung way traction no? Kayasa ng way traction. Lolo. Way traction? Wala lagi. Tuyo ni. Saan na ko Ay na? nang sirbe daw may kamo ikid. Pugo sa fruit, no? Slide dito kayo. Minot kinig lower bodies abay ka. Sangit makong kuha ni. Pedal.
Sangit ba? Sangit ba? Tapbol eh. Yes eh. Nagtakilid ka na eh. Way traction eh. Ah, isuday. Wa gid, way traction gid. Way may laki. Way may laki gid. Diri. Way may laki eh. Isuday. Magtakilid akong bike. Tapit maindo. Yasa eh. Grabe ha, way traction eh. Grabe ha. Isuday. Right. Nahinay lang yapon. Okay. Tread safety lang yapon. Grabe, may takso ng likod. Ayaw saki ha. Lisod. Bantay ha, Rot. Steep ha, steep. Steep ha. Nice ka, nice decision. Gigi, ari sagbot lang. Kini, takto yun, kini. Mana ko ha? Paway tao nahan. Pila ko, nila kong hawal nahan. Steep ha. Di kayo tanto, madara man. Tuod. Hindap daw nil mo mag-aksyon pulaan sa kadagan nga Steve. Sobra naman kayo. Sobra naman kayo ni. Kung mayroon tamong gipangayo ano bro ni. Binuang mo ning ko ni 6 towers eh. No? Nabiha eh. What? Good action. Grabe ha. Nandara ko mga friends eh. Mahay-mahay na ni. Takna. Patay alas 12 video daw. Patay biya ni uli. Ayog los lahot. Nice ka, nice break. Nice break. Bantay ha, bantay lang ha. Okay, nice ka. Dayo na lang. Ayog break ta din. Kumunto na.
Grabe, hoy. Nice ka, nice ka. Yo! Nice, nice, nice. Tama ni. Wala agad. Ay, isa ha, motor, motor. Ay, isa, isa. Bantay, bantay. Ah, kayasa. Kayasa to eh. Lagi daskon. Ay, dula nyo dali. Dili yun, i-jam dili yun. Itiro eh. Murag maingin. No, lagi ka pala. Napay duha dol. Age mo pada plane sa. Ini tay. Sige, hinay lang. Pila ko nakuha ang 3 kilos. Kanda, sakto jud. Ako set. Si Adrian kinapunan. Bali. Bali daot kayo. Kamasol. Kamasol wa. Tata. Hinay lang. Tay sa buwak. Klaro kay Wala exercise. Las pag naging buwing mo. Layo pa ba kay Minglaro? Spider-Man yun eh. Oh, daraw. Rapil ba? Daraw yan ay training oh. Viral. Waiter. Makagamba ulit ko ano eh. Waiter. Nangita ra karamo. Kayasa. Ay wala. Pinagumusta ba? Grabe ha. Lawom na sa kahoy. Sir, may muto sir. May hapon. Oh, grabe ha. Kalaspag eh. Anli. Gapon. Sir, may hapon. Ari agi. Kapuya. Hapon ma'am. Hapon. Sir, hapon sir. Sir, hapon. Bilang ni Sige. Tara, tuta. Nita. Ako na.